Para may isa or duha ra ka barangay exit pass. Alright, Ben, ano yan kayo? Makauta na ito ang information officer sa DSW-10. Ato pag-iisgutan kining ayuda ubos sa kwarentina. Makauba na to si Miss Marticia Maybe Veloso. Sigurado ka muna itong, yes? Information of... Uy, teka. Kami ba yung mga Veloso, Ben? Amo ni mga parinti sa Cebu. Ay, sir, tangasan lagi ka. Basta gwapa, ang kunon din mo. At least na lang, parinti. Di pwede pangasaon. At least parinti. Kabalo ka, burag nakabantay na ko na itong mga government agencies. Ano man yung sagarang mga... Para lang yun natin mabirahan sa gahi ni Bay. Yun, Ang mga gwapa ang ilahan ipaistorya sa tuwa. Wala, mga saba lugar ka lang, nga nakagwapa. Malo. O sa tawag nato ni Ma'am Marticia Maybe. May buntag, sir. Maeve, sir. Maeve. Hi, Mabes. Hi, sir. May buntag. Mabes, kanang Veloso din ang imong apelyido, Mabes, o sa imo ng bana, Mabes? Veloso, sir. Dalaga, single. Actually, Bird, mo ito ang mga pangutan nga the moves. Ito mga pangutan nga the moves. Unsa man ni kanang Veloso sa imo ng mister o sa imo dalaga pag gidaw siya, Bird? Bitaw, Mabes, ato ni pag-isgutan dito. Interview ni o counseling. Ato ni pauta na, Mabes, kay nasa inyo mga kamotron sa DSWD nakasalalay kini sitwasyon nato labi na sa mga yanong katawhan. Ingani kagayart. Mo nang masa. Maglagot sila nang muhin silang lockdown kay sige lang mag-lockdown may mamuda kay mga bugas. Nami mga kami kami. Nalilipan po nila nga na DSWD nga daghan po na sila bugas. Kumusta na Mabes ang ayuda para sa katawan labi na sa mga na MECQ karon panahon na? Yes, may buntag, no? Kagahi, Sir Bernie o Sir Art o sa tanan nga atong tigpaminaw. Ay, Sir, mura po na akong gusto iklaro karon munang na ako karon kay ang DSWD as a national government agency. Ang role gid sa DSWD, Sir, is to augment lang siya, Sir. To augment, which means nga maghatag lang siya og dugang nga suporta, serbisyo ngadto sa kagamhanang lokal kon sa LGUs kay of course the LGUs have their calamity funds. Yes, sir. So nagyapon sa LGU gyapon na, Bern. Yes, yes, sir. Yun ana. So unsa man ang kinahanglan i-augment nato diha, ma'am? Sama pa unsa man mo request ang LGU kaninyo nga mao kini unya mao po na inyong i-deliver ana pod? Oo, yes, sir. So naatay ang DSWD ay hara siya mo come in, sir, if depleted na gyud si LGU, if wala na gyud siya fund. Langga. Muto ka apator niya. Muto ka depleted ang kagay euro. Dili. Gid na, sir. First time tabi sa kagay euro, di pala sa uban nga kapila na sunod ECQ ana dia. First time sa kagay euro niya. Masugot ka ang DSWD mo nga wala biya mi panudlanan. Muto ka mo ana. Dili gid, sir. Naagid tayo fund. Tulo na mi. Ma'am, unsa man kadugay Mabes ihatag ka mga ayuda dapat pag-ingon pala nga kami mag-gobyerno sa Oban, for example, sa Tagum na pag-ingon nga nag-lockdown sila. Butuan, pag-ingon nga ani talampak, naadin di ang mga ayuda na yun. Automatic. Uban na interagency na, lokal nga gobyerno nagpuna na po na di sa WD. Dili ba sa kayo hindi euro mga sa mga ginagyapan ng meeting ang tutulong? Kasi DSWD, mga good sir, naagid may andam nga 20,000 ka family food packs. Andam gina siya, sir, naka-stockpile gina siya. Para gid if naay mag-request nga LGU, of course, dito din na mo ihatag. Pero naatay requirements, sir, dapat first, sir, dapat i-declare through the LGU's accountant nga nag-deplete na gyud sila, wala na gyud sila fund. And then wala pa na deplete ng funds, wala pa na deplete. Pero mga yapos nag-ayuda, pwede yapon. Pwede, sir, pero depende na dayon sa ato ang mga staff sa DRMD. I-verify man na nila, sir, if kanang nganong na-deplete, if nag-deplete. Unsa na DRMD, ma'am? Unsa na DRMD? Disaster Response Management Division. Yes, sir. Kana bang sa DRMD, apil po diha, ma'am, katong mga nasakitan? Murag, sir, kailangan ko diha. Ang sobre ni, gugmang giyahag din ni dapat nila sa kagahiyat. Murag, sir, sa'yo pa segment.
Murag sa'yo pa daw kahit para nagugmang giahakbard. Ito lang. Unsa man naman pag mayon ko nga what if kung sa day one pa lang mayon nami nga depleted na. Wala na may Ay, unsay ebidensya nga pwede nila isultihan na or sige na mo daw tama or basig palakasay po na daw nga sige na dali na midri kay kailangan na midri og ayuda. first gid sir is kanang i-declare gid sa accountant through an official statement, and second natay official declaration, for example sir, and natay request letter, kailangan sila maghatag og request letter ang LGU with attached list of beneficiaries if kinsa ang makadawat. Ang kanimang pong letter sir, dili man po ni nila mailad kay pirmahan man ni sa ato ang local chief executives, attested dayon sa atong MSWDO. So dili gini na to siya i-verify po ni namo pud siya sir. Alright. Okay. So, pepa sa ako pa utayaan ni. Okay, labi na nga, minimum mig 2 weeks. Di mag-ibahot dan siguro supply ang gobyerno, ma'am, no? Labi na ang DSWD, no? Yes sir, oy dili gid. Dili, yun. Ana, mas mahugtan pa mong love life kaysa sa ayuda. Yes sir, wala Ito lang. gid ana. Ang distribution nito na unsay style naman pag adto sa LGU so wala na ang DSWD na dili na igo lang mi mohatag kamo na distribute ana or kamo mismo DSWD na mo'y style nga dapat ingani ang pag-distribute kay syempre pag makita na po ingani ayuda kagaya art daghan na mo comment din sa to sa kaya nga ay aniya na po ng mga ayuda para lang sa pipila. Pero wala gyud ano may ngana ba insaan din na pag adto mga padulong gyud na didto sa katong kailangan gyud ana. Kuan sir kana ang DSWD gyud from the request to the monitoring moadto gyud pud na siya. Moadto gyud ang DSWD mo gyud mo hatag sa ato ang mga family food pack sa katug yung mga naa sa listahan. Okay. Kanang unsa asa man pud sila mo reklamo in kaso nga nanay na dungkay nga ng hatag ayuda unya wala pa sila matagai. Oh, kami nga sityo kasagaran mga sityo na sityo nga wa mi nalahaw si diri. Naatay ko answer kanang grievance nga hotline, ihatag na lang nako later sir kay nakalimot ko kog pangayo. Naatay Sige. grievance nga hotline, yes sir. Kanang i-apil na lang pog text ang imong number, ma'am. Just in case. Pero number akong gamiton sir. Pero ay kabala ka, ma'am. Si Istin naman po ang mo text nimo. So safe ra po ka kayong Istin. Kami- Ay lang po kang Bernie kay si Bernie murag sobra pa na sa ayuda ya daghan ka na sa magipasistintuhan. Ang assurance na ginako diri sa imo ma'am nga kaning ka Yes, Bernie sir. ma'am muhatan ning suporta pero wala lang gay feelings. Dili ko ana sir, gusto kong may feelings. Sige, karon napaysa ka pangutana ani ha. Kanang unsaon na lang gikan sa DSWD ang hinabang unya gibutangan og dagway sa politiko. Uy! Monitor ba na ninyo, Meds? Kana siya sir, dili gyud na siya pwede sir. Dili Sa mahimo na tuhanan nila. Kana siya sir, dapat gyud na siya isumbong sa amoa sir kay para maaksyonan gyud na namo. Naaman may katong grievance sir, then naapod may kanang social media. Naman ay tarpaulin usahay kagayad. Wala sa karton pero nasa tarpaulin. Hmm. Giving courtesy of ana. Kana bawal ya po na ma'am. Bawal sir. Then ang amuha man gud sir kay amuag yung kanang packing kay naagi DSWD nga logo. So if naay maghatag sa ila nga walay DSWD logo ug walay list sa contents, dili gyud na amuha. So, pwede ba na nga inyo DSWD nga nay sabay pod galain nga mga kuan, Tama. mga ayuda o niya dito sa katubang silupin nila na ilang mga picture. Tama, giabay. O Giabayan ba? kung giabayan. Karon siguro mag-abay sir basta kay ang DSWD ra gina with logo. So kanang nailang mga naong sir ilahan na siya sir. Unsa day? Pero di gyapon pwede kaluod ba rin nila na magbutang-butas ng mga dagway. May tagsama kagwapan nimo ang ilang mga naong. Kagay art, ako ba yung nag-effort, ako ba yung nag-request. Tapos, di ba, unang election para may numduman ko. Sa mga taong kagay art nga, muna man ay culture na to. Banga lagi kayo ng mga politiko na to, dapat karon di ay nagpakita gilas na mo kay bisag namos ka kay di oro, sigurado mo daog yapon mo gis or. Mage, panawagan sa DSWD nga to. Napag nag-text, pwede, unsa yung mga items, ana? Wow, ngayon nag-text. Ay, oo. Unsa na,
O sa sunod, basin nagtuon sila, basin na cellphone, ma'am, or basin surprise Lagi. na mag-unboxing sila, ma'am. So ang sulod sa atong isa ka box nga family food pack natay upat ka delata nga tuna flakes, duha ka delata nga sardinas, upat ka delata nga corned beef, 5 ka sachet nga 3-in-1 instant coffee, 5 ka sachet nga powdered cereal drink ug 6 ka kilo nga NFA rice. So mo na siya ang sulod, sir. Walay jacket, ma'am? Wala. Kay Willie na, sir. Wrong Wala, number. Ay, ulan man daw ron, Mabes. Walay tayong. Ang Bitaw. food packs ba? Tingnan mo, last na lang yun eh. Ang food packs ba? Per family yun na, ma'am. Dili na. Ay, yes, sir. Yes, Kasi sir. magumana sila nga, ma'am, kami magud sa among balay manggod, ma'am. Balitulong manggod na, ma'am. Akong anak nagyapon sa kuha na pagidiyang asawa, ma'am. Tapos sa pikas kay may man na siya, ma'am, kay duwara man na sila, ma'am. Ana ba pwede ba na yung ana nga? Saan na mapagbayin-bayin? Kuan na siya, sir. Depende yun sa lista nga i-provide sa LGU. Pero ang atuag yung family food pack per household gid siya, sir. 5 to 6 members makasustain na siya to 2 to 3 days. Ayun. Alright. Daghang salamat kanino, Mabes Veloso, ang information officer sa DSWD-10. Amping mo riya tanan, Mabes, ha? Thank you, sir. Thank you. Home radio. Alay mo PM sa mo, ma'am. Istin Taneo, ma'am, mo nang Si Steve, mauna nga mong head writer o niya. Pakiregards lang po ni ma'am kang kuan DSWD director, no? Yes. Good morning, RD Flo. Good morning, Ardi Flo. Murag kanang wa payud ka na mo na imbita live diri sa dahil ni Bay. Kakaw na lang yun. Oo. Pero kung inani po tell me ay ipadala sa mga Flo, okay ra pod. Okay na po. Oo. Thank you, kayo. Thank you kayo. Thank you. Thank you. Good morning diha nila ni Iking Atilio sa Davao. Gikan sa Boulevard of Broken Dreams, Clyde Talampas.